Biyahe sa pipila ka mga sakayang pandagat sa Eastern Visayas, apektado nunod sa gale warning nga gilwatan sa Pag-asa. Ani ang report. Sa Sea Travel Advisory nga gilwatan sa Coast Guard Station Northern Samar alas 5 kaganihang buntag, gipahibaw niini nga temporaryong gisuspend ang biyahe sa mga sakayang pangdagat nga adunay 250 gross tonnage paubos sa kadagatan sa Northern Samar, partikular na sa Biri, Rosario, San Jose, Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Pambuhan, Lawang, Palapag, Mapanas, Gamay, Lavares ug Lapinig. Lakip sa temporaryong gisuspenso ang biyahe sa mga sakayang pandagat nga adunay 35 gross tonnage paubos sa kadagatan sa probinsya sa Northern Samar. Samtang ang mga dagkong barko nga mobiyahe usab sa maong dapit gialerto sa masinating dagkong bawd. Ang maong Sea Travel Advisory subay usab sa gale warning nga gilwatan sa DOST Pag-asa nunod sa pagkusog sa northeast monsoon kun hanging amihan. Samtang gipahibaw usab sa Pag-asa nga padayon gihapong nakaapekto karon sa Kabisayan ang shear line kun ang panag-abot sa init ug bugnaw nga hangin hinungdan sa nasinating katag-katag nga pag-uwan ug pagpanag-om. Gipahibaw usab sa Pag-asa karon lang yung hapon nga posibleng masinati pa ang igo-igo ngadto sa kusog nga pag-uwan sa Northern Samar ug ubang bahin sa Southern Luzon. Kagahapon pa lang, naka-issue na ang Pag-asa Visayas og yellow heavy rainfall warning sa Northern Samar ug Southern Luzon. Dinhi sa Central Visayas, inanay ng masinati ang maayong dagan sa panahon. Forecast, expected na ang kanisyang axis mo medyo mo taas-taas siya. So, padayon siya ka-apekta dito sa may Southern Luzon. Possibly ma-apekta gyapon ng Northern Samar, kamoy may duol. Less na. Naka-rainfall advisory na lang takaron sa Eastern Visayas. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.